everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Hudas! Kisang bata kaya tuon na to? Ha? Bangag sa silong? Wa siya kahibaw? Kung kinsa siya? Dali! Ato na to! Tiwas siya na to! Ilan pa. Nilang, Siya na lang! Ha? ilan pa. Nilang, napunos lagong naong nga to. Akong giyak ka, no, gikulata, bisan dito sa office principal. Mo ba day? Hmm? Mo ba? Pagkabangag sa ilong ni mong bata, pakisa ko sa ilong. Wow! Bawi! Anay, yun na ka. Ayaw yun paalkansi. Ha? Di yun magpautang. Nya, may sa mga prinsipal, ha? Boto niya. Laban sila itong akong classmate. Ito mangundang eskwela pa. Mundang kag eskwela. Pagkabangag sa ilong ni mong bata ka. Ano man dong? Huwag ko malimot sa imong gisulti na ko niadto pa. Di ba miingon kang, uy na dato sa eskwela? Pagkakubalik sa ilong. Bayay! Kayong tupsan si mong ilong. Papasaray! Oy, tinuod yun na. Nabagoy nakita ni mong eskwela. Pag-graduate na dato, nagritso. May nadato, pas nanindag siya bu. Mao gyud. Ay pag-ani ko nimo dinhi pa. Kakwarta pa ko. Ana. Ha? Bangag ka na Diyos ilong bata ka. Kamao ka na yung bata ka. O bitaw, tinuod yun na. Ni ari na hindaling pangwarta, ha? Di pagkapanington. Di kagulag singot. Wah! Di kagulan! Unsay biundang nag-eskwela sa J. Arturo? Ay butaan man mo GR nga may buot naman ang bataan na. Baka maulang mo suwat ug mubasa. Wala daog na na. Pastilan, Turo. Usa kang klasihas pagkaamahan. Okay ra di mo nga mahimong barumbado ng atong anak nga way kaugmaon sama nimo? Hoy, aliman! Sige! Sagpa ako! Tamparos ako! Wa na magiging kay tinarong tawhana ka. Sukan pas una, ingon anak na magiging kakagaan o kamot. Amahan ka man unta. Imbes ikaw ang mutudlo og tinarong sa imong anak aron mahimong tarong nga tao, imo manino og tudloan aron mahimong iyabag sama nimo. Isa to! Kimbuhok! Tor, kaya nga ko, Tor, ay. Sato! Kamao na ka motubag na ko, no? Kamao na! Pangag sa ilong nimo. Unsa may gisaligan nimo? Ha? Kisay gisaligan nimo? Unsay gisaligan nimo? Agay, Tor, ay, kukuguroya, ay! Dire, iparokis bumbong ningo nimo. Aron mamatay kang bayhanas ka! Agay ko sa bahay, agay! Uy, ilas mama pa! Ano di ko magpus pagsukol ni mo? Sa! Chin! Animan! Turo! Usukol ka na kung yabagya ka! Agay! Diya sa Agay! Hindi mo magkong itukod! Sobra na yun ka, ha? Ikaw may sobra pa! Ako day! Sobra na gid kayo ka! Hamo day! Chin! Anak, lakaw na, palayo na lang! Ay, sobrang rin kong animala ka! Hoy! Asa man ya? Ha? Tali kay lumpungon tapos mama mo pasing! Uy, naunsa ka man, Turo! Pangag mo sa ilong! Naingon ini si Chin tungod rasap nimo! Ilong! Ang may ni mo ay patiran ti kabib! Sige, Ron! Sige! Matira si mama ang lakot ng dalang chilyo! Chin! Ginawa ko ayaw! Ayaw ha, anak! Ayaw! Puslan man pa! Sige! Nak, ayaw ha! Ayaw, good! Puslan man pa! Ha? Sige! Hoy, Sijan! Ayaw ha! Ayaw ha! Chin, ayaw! Ayaw! Ginoo ko, Chin, ayaw, day! Ayaw! Ha? Hoy! Hoy, Sijan! Sige, Ron! Pino, ha? Sige! Masama tarang animala ka! Ha? Kagun tayo kang mamatay kung yabagya ka! Pangag ka sa ilong! Sige! Dahalan yun ka! Dahalan ka! Ay, pagdool! Ha? Ayaw yun pagdool! Saan magiging ni mo? Sige! Chin, ayaw na, day! Ayaw na, day! Ah, buwang! Ipadakop di kang yabagya ka! Ipadakop na ka!
Cincin, anak. Mama Pasing. Ma, kinuo ko ni mo sa maning imong gibuhat. Mayawaan ka, amahan ni mo Turo. Gihadlo ko lang to si Papa, ma. Huwag pa man ko malimot nga ako siyang amahan. Mahal ako si Papa, bisan ingon inis siya. Bisag wa siya nagmahal ako. Bisan hasta ko nga iyang anak, iyang gipaantos. Cincin, day. Pero may lagmaangilan pa ko. Kana kundi ko panlimutan. Pero usbon pa ganun niyang pagpaskit ni mo. Mangambot na lang yun ko, ma. Okay lang na rin ako kay makaantos og naanan ako. Pero di lang kanya paantosan o pasakitan pag-usap. Hindi lang yun. Kay magmahay gina siya. Kung usbon kag pasakit niya. Tanawa niya, ma. Oh, Diyos ko. Unsa pa turo? Mari gibuhat cincin? Kaako niya god. Panuway na yung suon mo, panuway kayo. Bangag Diyos ilong. Bupatay ka na siya nako. Sige lang pa. Ulion ko to sa ato. Lubag ko to liwa ka to. Arong mo tagam. Ayaw na lang, Jer. Ayaw na lang. Ay nag-iamong imong kaugalingon niya. Madiskuhido ka niya. Dalig-dili niya, ibiang kutsilyo siyang lawas. Lisod na. Glukon ko niya pa. Pilar ba'y kusog sa babae ay. Banggion ko nun itong iya mga bukton mo rin iya. Ay ayaw na lagi. Ako rin may bawa itong buwang. Imo sipon pa ay. Na, kadiyot. Tumoy sa numero 691. Baya. Kadiyot ha. Diagaw na. At ari ko sunahan. Tubagon rin eh. Lisod rin kita kagsakyanan. Saba, ngita ko gaplin. Ya, ikaw na may bawa niya ha. Kay mang indulhensyas mga driver. Ikaw'y padayon niya. Halo. Hoy! Usam na! Hello. Larga lang katol, hindi mo hatag. Bayaan mo, no? Bebe! Sunod lang ko tuyog, tol. Istorya magagdaghan diya, ibi. Ay na pangitag problema. Una na tuloy. Hak. Di mo taga pangkapi ni? Nagbalik! Dubli na! Sige, larga! Nadaga nagsunod larga na! Bida, ay! Kamu dia! Dali! Diri lang! Dagan pagkuwang! Sige, dali! Dali na mo, di mo malate! Sige na! Unsa to, sir? Sorry kayo, sir. Huwag ko kaklaro sa pagsulti ni mo. Di ako kuskarsada. Nagpadaplin ako. Upan magkaka, sir. Way, kulba. Bitaw di kang kasabot. Dugluga ko na ng utok ni mo. Bugo ba ni mo? Ay, gani kumpiyansa. Pagkabangag sa ilong bayan ako. Sorry, sir. Paminaw lagi. Compliance rin amo. Ha? Kay amo ng area diha. Kinalang doon ay badagpan. Pang-credit na ko. Pang-accomplishment. Usa may buot mong ipasabot, sir? Bida, paminaw. Sabtong daga. Pero ayaw pagpatakag ngal-ngalan ng baba ni mo diya. Katingalig, may makadetect ni mo. Labing siguro ron. Doon na yung mga intel diya. Kung ayaw pagdanghag. Huwag ko kasabot pa. Porbida, bud ka, oy! Pagkabangag sa ilong nimo. Ha? Di mo kang kasabot. Matod ko, pangitag kailan ni mo nga suhulan na to. Ha? Kidun ako isugo. Kung adik o manuyupay, mas labing mayo. Nasamot yung ko kalibog pa. Nga nung adik ko ba na yung pariman? Oh, baya. Ayaw na lang. Bad porbida ni mo kadaghag pangutan. Ayan lang. Kung lang mangita. Nanikan lang. At na lang atong panginabuhian din ha? Pa. Naku, may kong grabe ka adik pa. Kawatan, ilabtanon. Si Ityok. Sila sugua, ro magkakwarta to. Ama Pasing? Naunsa ka, ma? Ma, mangano ka, ha?
Dinhi ang maestran, JR. Wala na ikaw eskwela imong manghod. Duha na ka si Mana. Unsa? Uy, nga naman. Nakasa ko doon sa eskwelahan. Nagbinastos na pod kauban iyang classmate. Nasab? Naunsa naman ning mangura, uy. Nagpakauwaw naman lang gid na siya. Anak unsay ko buhaton aning imong igsuon. Kibuhat na nako ang tanan. Unsaon naman lang nako siya. Labanan bang ko na siyang papagod. Ikaw ug ako mangganihinon iyang kasabaan kung koreksyon na to sa JR. Kita naman hinuwi sa iyo. Sige, sige. Mga bangag sa ilong. Inom mo kutom sa inyong mahurot. Sige na, girlo. Ha? Ako'y bala. Bili mo yung kay mani mo, turo. Kay basta doon na kay kwarta, malibre yung tagtan ng mga barkada. Ay, kamu ba ay akong pamilya? Baba! Patro, pa! Uy, ay, turo, sige, aray, nagdagan ni Bengo din eh. Ano na? Ganyan ha. Padayan lang magtagay niya, Gurlo. Akong sugaton. Tingali ko si Tuyo ni Bataan, ha? Sa man ni binuanga pa? Si Ityok! Gidakop sa mga pulis kay nakuha anog siya po. Sabay, nakuha ang siyabo. Pa, ikaw rin sugo ni Ityok sa pagbalik niya og siya boss driver pa? Di ba? Apilo takas dakop! Sa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.